our channel! Upawin! Yeah! Okay guys, kung bago pa mo sa mga channel, don't forget to subscribe our channel! Upawin! And of course, hit the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos! Okay! Shout out! Ako ang isa out ang taga-Amerika. Sila si Aurelia Husman Lim. Si Jiba Kabandino Kabilan. Na, ay sa makalimot pag-subscribe sa Upawin. Sa mga mo salida. Ikaw, siya, kita ako. Shout out! Okay, shout out din ko diyan ni Ma'am Archie Guzman o gingon man ni Dulce Linda Guzman sa among karaan among sponsor mga ang Mi Mayip Snack House. Shout out! Shout out! Hoy, tara taga-Bohol, ayaw kalimot pag-subscribe sa Upawin sa YouTube. Tanang taga-Bohol, ayaw mong kalimot ha. Shout out! Shout out ko dyan ni Christy Abatayo Mariba Kandulaw Talisay. O si Sikan Lieutenant Ariel Asintista sa 29 IB Platoon Commander. Shout out! Shout out kayo ni Lord Daniel Atison sa Paranaque City og ni Sir Big Boy, Ma'am Dulce og ni Darius Atacador. Woo! Shout out! Shout out ko sa Kapi family nila Bumbom PC Dayeng og sa Pelmico CMD Mechanical Team. Sila si Engineer Always, Robert, Dudong og si Sir Edgar og sa ako og sa mga shiftmate nga sila si Wasawa, si Bernie, Ralph og si Onisimo from Iligan ha. Yo! Shout out! Pagkapin. Shout out ko dyan ni Luingo Rodney Luingo Manila City. Si Lililit Surya Alcoy Cebu. O si Sir Lucky Pangilian Maligay, Managing Editor and Freeman Editor in Chief in Bayak News. Shout out! Shout out ko sa Cantawan City of Naga. Sa Caparal family nila ni Vincent Limar og ni Ronald og sa akong pamilya Shout out! Shout out po sa tanang mga dalawanon. Ayaw kalimot pag-subscribe o Upawin. Yeah! Shout out! Shout out ko sa taga-Dumanhog. Shout out ko sa taga-Dumanhog. Please don't forget to subscribe our video and YouTube channel Upawin. Shout out! Salamat sa tanan. I-shout out ang wa. Salamat kayo. Salamat. Oh, shout out! Don't forget, ayaw mong kalimot kung magpaparitisyo mo. Tris di Abril. Sir Big Boy, salamat! Thank you! Tanawan ninyo guys! Ako, ikaw, siya, kinsa may ako! Ang Sir Big Boy na magyapag tita Misa! Man's Tatay Heart! Nga naman. Magsabot aron ha. Sabot. Siya sabutan. Atay bisita karon. Bisita? Suram kag masuko. Natay bisita ron. Balik-balikon pa yun. Mao nang mangandam ta, maghikay ta ka ng lamian kayong pagkaon. Lasa na mo sa ila mga pagkaon.
Kinsa mo guni mong bisita? Sabi taon ka eh. Mutahan na pa man ka. Ang pangalan na. Lami kayo. Murag dessert. Ha? Pagkailar lagi mo ana. Maubitaw. Mangandam tadaan. Aron, inikabot. Kinang lami ang pagkaon ko datong lutuo na. Maha ang pangalan na. Daw sabi mo mo, gwapo ka kay na kay Maha. Silos din mo sigat panapit. Taga na kwarta? Inawang sabi yung taong ka. Wala ka man ka. Naalagi ko ikitagana para ana. Maubitaw. Musulti ka ako. Huwag ko'y kwarta. Kwarta be! Paghuwat. Ha? Basta ha, kung maabot to si tatay, papalitag isda, nga sugbaonon. Ha? Kanya, lambay. Ha? Kanang tambok ha? Ina si tatay, ato palit ilang ninita dansel. Ha? Ha? Kanya, usa kilong baboy, atong humbaon. Kanya, wapa ko mauman, napay baka. Ha? Atong gisa doon. Ha? Nagana na itong hikay. Kwarta be! Kwarta! Ikaw na makisalig, paghuwat. Be! Naon ni mo ay. Pagwat! Lasa, biyaan niya, murag gwapo. Murag ang ngayan, daghan kayong babay. Niya, mag-abot ko na dire. Muali to si Skabitse. O gusto to, si Maha. Hilas, murag niya gwapo. Lasan ko yan. Uy, Bigo! Bigo! Ay, ito kayo na ito makikita eh. Ha? Pilan. Ano ta? Timing kayo. Karon kita di kita. Nakay problema. Sa problema. What problem? Kailan kung mutaba? Kailan magkabitsiyog ni Mahano? Kaila kaayo noon sa ako pa imo gunang anak god anong kaila ikaw no ang pagka-playboy lang hinimo ang buha ka Ay, sa at giduha na nimo unya ako naginusara ko naa nga naginusara ko di o pwede gani imo nagihatag na ako andang yo kung di mo daw ata Mare oy. Kinamot lang. Oy, kinamot usapan wag kinilya ko. Ang kanang bayhanag mag-abot dinhi, magbugno na tungod nimo. Unya inagbugno ana, unsay bato na ko, magrepere na lang ko. Ay mao gani. Patabang ko nimo. Kumalitan si Iskabitso mo'y mauna og kita nimo. Palahusa sa balay. Unya, kung makita mo ni Mahapod, ina nga nilakaw ko, gisugo ko. Ina ba? Unya ina pod nga delikado biya diya day. Kay nairong manghambat. Mapakan niya siya. Nga ina, di ko gusto mapakan siya. Kaya tingali niya injection nan siya. Mura na pod ako gipaak sa iro. Ano ba, di ko gusto masakitan siya. Ala. Away blame man na. Ay, salamat. Away blame basta ikaw. Ah. Taging ka balibaran. Ay, Sila salamat. pa patas igsoon god awan sa tinangga kay. Salamat, timing kayo, timing. Ay, problema ana. Kay tabangan ti ka. Bangi ko ko. Tabangan ti ka. Ay ka. Kani ato, bana lang ni ha. Wala kay bog, karon mo abot, unsa. Okay. Basta kay salamat kayo. Wala problema lagi basta ikaw. Nya. Ha? Sa man. Basta mo na to. Asa lang ako. Tambay lang ka din ha. Oh, Ha? sige makapanan. Ito lang. Di, dali ko. Ha? Ha? Salamat, Bigo. Ay, babayo tag. Sige, Bigo ha. Sige, Bigo. Kaya nagkaon to daw na. Gidali. Ako gisampit. Wag mo tubag. Wag klaro daw na. Pero gidali. Oh, diri na sa tuwi mong anak. Hambog na sad kayo. Pero tuon ko kaglami nga pagkaon. Kay na ako no siya bisita. Ha? Alin ni dadang bisita? Oh, lagi. Si Maha. God damn it! Saan mga breaks ni Som? Ha? Kanil daw na. Patyon yung nila. Katakihon ni Bangwani. Sumisyon ko na daw na. Oh, siguro anay kita pati yung consumption na imong anak. Kay niya na ra ba to siya nga dadon kaya karong udto. Ari di pa ni tuhon. Ari pa kanon. Ha? Ano ni ko dadaan sa ato? Oh, lagi tay. Ha, God damn it! Ganun. Hay! Kung mag-abot ulo ko din si Iskabitsi o si Maha. Usaha mo na na.
Amo lang ano kay. Gadali ka dito. Ako kay tong hindi makasabot. So mag-aabot to duha dire ug magbugno. Unsaon man ana? Ay, ako naman sa gisultihan ta di problema na niya. Kuanggo gitawhana. Kuwas ka gol, panggol. Ida ha. Wa maliwat samahan. Uy, mag-aabot to duha. Unya, palutuon to gyud niya. Uy, lagi tay. Waanga ninja. Uy, waanga naman niya si Skabichi. Kanang ipamalit niya mga kay ipamalit ni Jack. Kay Skabichi nagikan kay rinlo, sapatos. Unsa pa diya mga mahalon nga gamit. Gikan ng Skabichi niya. Luoy kayo. Ibinuangan ra siya. Ano ba ang tawala? Pirme ko magkakita. Kaya mo hatag sa kwarta ka to, Jack. Yara man lagi ula-ulahan si Skabichi tay. Eh, dato man. Mo na. Gihututan si Skabichi mayo ni Jack. A few moments later. Ay! What the murmuring are you? Murmuring nga niyo. Husay ta do. Husay. Husay ta. Tay. Naay 300 taya. Ang kumpra. Ha? Iya. Palit kag usa kilong isda, sweet and sour. O nya, palit kag baboy usa kilo, ang tunga humbaon, o nya, ang tunga sad sugbaon. O nya, palit ka og baka. Usa kilo tay, kanang unod. Ha? O nya tay, lambay. Kanang tambok yun tay ha. Katayo eh. Hilom dia. Dagang kikagi. Padul te gidiman dia. Ya, ang kwarta 300 na. Di na maigo. Di pa igo ka na ramang baboy o baka mo mahal. Ang pagyaton ka eh. Ningon pa nga lampay. Tambok. Wala ka na yung kwarta. Dakot mo na. Ha? Naunsa biya taon ka tay. Daot. Dili na, di pa ko na. May tumuhato na ni. Kanang 300 mo. Ato na ipalit og mantika. Ilahugay na to. Bakalan tong patis. Ilahugay na to. Maya tong kanon. Uy, kulang ka mo 300. Huh? Kulang ka mo 300. Diba de? Puni na. Ay pagngalngal din na. Wa kay alam sa mga sudan. Hilas pirang naumi mo. Hilos. Kulang kayo na. Sakto ra lagi na tay. Igoon din na to. Good. Di lagi pa iko lagi. Pila ra ba ng isda tay? Di ba tunga ra ba ako ipapalit ni mo? Sabla. Gangan nga lang baba ni mo. Ang isda mahal. Nakanang lambay mahal yung kaya na. Ay unsa masab ka tayo ay. Kiluhon sa day ni mo pagpalit. Kaya unsa man di ay. Ay usa ra man kalambay. Pagkahanggaw gini may. Upad ko mga on pa igo rin na. Ay naunsa biya taon mo oy. Ang bisita mao ay atong siguroon. Kanang lambay ato nang kuwaans duha ka paak. Unya magtagsa mo sa tatay. Wala. Nabuang na. Kuya ikaw. Oh, mga kuya mo ilay ako. Unya ang lawas, ato gitos bisita. Ano sabi taon mo eh? Hilas. Ay ka pa mo prana. Pag yun na... Tay, karoon lang ko da. Anong sabi ko eh? Di ba good? Ang bisita rin mo siguroon. Unya kami palawayo na minimo. Ay, pag yun na tay, ang bisita, mao ginay siguroon. Kita, permanente mo na makauglami. Ikaw no, sabi ko eh, pura ka maliwat na ako. Ikaw lagi pa mo prana. Di na ko mo prana. Ikaw lang. Bisita. Basta ang tapiboy. Wow, iskabitsi man eh. Ma'am. Isubok ni Jack, ma'am. Ang gusto ni Jack, ma'am. Ay, sige ra, okay ra. Okay na, ikalbong ka kay Ay, sige ra. Naanad na ako pag-agi. Lapok ra ba, ma'am? Ay, sige na. Sige na ako balik-balik din higod.
gisugo ko niya mapagpatagbo nimo kay pasin magmaunsa ka din hiba niya tibang na umaba. Ano, asa man ay si Jack? Tu asa gilakaw kay naam sige pamalit ba murag makaon tingali to para nimo ma'am. Kalain sa daning Jack, uy. Ganahan man pupunta kung siya'y musugat kay maglambing-lambing mi maglaka ba niya. Kuwang na lang jud ko iyang pasanon. Wa yung ka masayo sa imong gisulti ma'am. Kay kandang amigo nako mapinanggaon. Grabe na mo pangga nimo. Ata na ma'am, tana ako'y dasin mong bagay. Ay sige, ayaw. Ayaw kay. Ano man ay ang kwarta. Sa mga tayo, ay magkakinota. Kana bang gitawag? Nga wise pendor. Ay, ko Ginara! Kaya nagkwarta kay gamit mo kay Eskapitsina. Unya, ipakaon mo ng baha. Tika ni mo. Kung sa magawin mo, nalipatipaton si Skabitche? Ay, kapitay, baba ni mo. Aday, ito sa tayo pamuram kag di laki, oy. Laki. Lagay, wala di laki. Sabay ay, ikaw ay pagdamiyam ng baba ni mo. Oo niya. Unsa unya? Unsa man ka ngatag doon man ako na si Skabitsi? Unsa man ka? Tingong sa na mo. Di pa saligan mo yung duha. Kaya mo pagkasaon. Sorry, ako na problema. Kamu diya, paghilom na mo. Ikaw ba tayo ba? Mura mo sa gagdi mamusuhay. Kung sa'yo mamusuhay, ay kung kapilay mo sa buang mo ha, ipahin mo lang na imong kuhan. Kadautan di ha. Di na baby gusto nga. Bunangan mo si Skabitche. Tinaw na. Di ba gusto ka si Eskapitsina binuangan mo. Understand? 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 Ika pa rin, alam mo kahit. Sabda ko ninyo. Ang ako sitwasyon nga ron. Angay mo musabot ang mundo ha. Ang sabi mo. Silpes ka. Naninag kang isda. Ako ka. Ha? Silpes. Niniguro lang ka. Duha-duha sa imong mauyab. Ako iwagi ko yung usa. Mas gusto na mo nga si Skabitche imong masawa. Kaya. Muna. Huwag mo malipong. Ako may dunay dakong katungod kung kinsay akong gustong mahimong asawa. Dili kay kamo. Shit, ikaw ba tayo ba? Ay nalanggot, kitikuwang lang ka. Pamuso na lang. Sabla. Pamuso. O lagi na. Duha ay mo bilon. Pagpili na ko. Hay, usa na imong wanon. Pagkasawon. Aba na mo eh. Ako rin may bawa na. Ay na lang mo pagkapil-apil. Lihok na lang mo sa inyo lihokonon. Ikaw rin ba? Ay, yun ako tuhuti si Skabitche ha? Karong may nagay pagkababay. Banda ka ha? Kaya ka na naman skipisi. Tagwang, mayo na pagpuyo. Dato na. Og imo na hilabtan, imo na binuangan. Doon naging gubat na mo. Ay! Quiet! Doon sa biyataon mo eh. Tilan ka maglantugyan na. Mapikihan ta sa oras. Tingaliw niya kung anihin na ron tas maha. Tay, sige na tayo, pangumpra na dito tay. Di kong balitan na. Ikay pangumpra dito. Na, sige, ako na lang kumpra. Oh. Pangaon niya mo ha. Uy, Heart, paglungag. Hilos, manugo. Ay, kaya habang na mo sa sirto, soy. Huwag kaya pila. Batay. Sao naman ito, murag kaduduhaan naman nga si Mahayang maasawa. Di ko musuot. Di ko musuotan na. Og maog ni masawa sa imong igsoon. Og makasal sila. Kamoy tambong, hindi niyo kong tambong. Di sad ko mo tambong tay. O kitang gawa dito manambong. Natay. Tay. Natay. Mo na ni. Guro na tay. Iskibitsi. Tay. Aday! Ay, sandali lang kaya, ganit kayo sangar. Ikaw na ni Day. Uy, Day! Uy, tama na. Abang ko. Ay, lapos. Uy, si Jack, naano to? Andi, Day. Uy, abang ko, oy. Hart. Abang ko. Abang ko, abang ko. Naano lagi ni pulis duk lagi. Uyag lagi. Aw, gisuko man kuno na siyang Jack Noy. Uy, nga mo ipatagbuon ako dito. Baba, ate, talingkod. Guwapa na. Ina sa nimong sulti no. Kunis dugod. Diyan hira ko kay kuyog ko ni ma'am, naghatod ko niya. Sige na lang ko sirit na lang ko balik ko sa agi. Heart. Wa. Samot na dyan ka ibog si Joke na ko ani.
Puwahon pa dyan na kuwaya nga. Pausa ka? Unsa naman taong kayo, na-over naman ka. Mura naman kag dakoy-koy. Pakam lang kag make-up diha. Tay, nagkatag-katag na si mong dagway. Asa naman sa tika? Adto na siya si mong laki. Kanay mong laki nga bulakbol. Ngaway kapuslanan. Timan gini, mapusgay ka gani. Mapusgay ka na nuibi karakter. Pusgay juga na kumuha ka. Kanay mong laki ngaway kapuslanan. Awa niya, basta masipyat na siya nako. Pusgay sa na siya. Sapa da tayo, uy. Madunggan tao. Swerte man gud nato nga Paris, good. Kay buutan man na si Jack tay. Ngan ingon ba siya og magminyo mi iya kong panggaog maayo. Di ko niya pabuhaton sa mga kimbuhaton sa balay. Karas Jack, maingon siya nga, panggaon kaniya, saplayon kaniya siya mga bukton, mahalon kaniya, mutuo mag-aanda oy. Aka ng mga lalaki, ingon ana ras pirmiro, kaya gugma siya nimo, pero kapos panahon, sus! Pero, og magkadayon jud mo, wag yung swerte, wag ko'y choice. Basta ako, di ko ugahan niya. Maningkamot lang gud. Kaysa pagpaningkamot naman diha nga sinso. Unya dili sa kumusugot nga magtapul-tapul siya, labi na nami anak. Oh. Support lang gud kung asa ko masaya. Support sa imong kagaral. Sultihan di ka, wag yung ko kauyo na ng laki ha. Mas may pag gikan karon, imo na sa buwagan. Sakit-sakit lang sa kong puso. Kagarala ka. Saba da tayo eh. Nagbantay ko sa kong kasing-kasing. Kini pa, bright ni, luwat ni nimo. Bantay bitaw, liwat na ko, bright ka. Bantay bitaw, matuhog ka ha. Ako? Wala ko yasinso. Maningkamot ko! Madato ganay ko. Himuon daw muchacho. Ha? Parang minaliit niyo lang ako. Pero joke lang. Madato ganay taday. Ipahimutang tamo ni tatay. Mukuha tagdagang muchacha. Dili kay kamo. O kala ako ng paliton. Sa una ra kasi sulti ana. Nya karon asinso ka. Wa mo kay trabaho. Oy, kaulaw lang ka. May pagungita ka trabaho dito. Para kuan ka, makakuntahan ka. Para kuan ka ng mga muchacha, maid. Oh. Loso. Biyane mo. Mura ka korek. Mag-yuring ka lang. Kadi tinangad. Itinod. Sabali ay. Napatay maid niya di. Muchacho. Bukong. Balik-balik ko. Ambot lang. Tara dito ay, babados ka bitsa dito. Mga yakibite. Hurabi ka kuan. Dito ay, si tatay ka babalik ka sukunan to dito. Rumay ka kadi ha. Oh, bantay bitaw ha. May lagi ka. Sultan na lang. Bantay. Ay, sama na. Sultan na dito. Dati ko pa. Mr. Big Boy, Yes, sir. kani mauni ako mangga ako kuani mo order mo. Okay. Oh, Wala. oh. Nindot kayo ha. Pilit yung nindot para nimo ha. Pili kayo uyaw ha. Sige. Kana imong order gikan na labo tanan. Okay. Kana gwapa kayo imo Okay, Dios. humupasan. O nga dong kay ako si sir na dili kay gwapa imo. Ako di ko gusto ako manggapon og iniabot dito ha kay ako na imo si Okay sir, may problema. na ako tindahan dito nya ang kanang matawa mo reklamo kana aslong gani magupa ila naong. Okay. Oh, pero ako kabaw na kay nakapalit ko gani. Salamat, Kuan salamat. tamis inyong mangga. Salamat, dong. Pili Mo na ka, ako balik-balik ko ani. Ako Yan, hata. si Mr. Tonggi ka. Oh, mo na ni among Ako ba? na po ka. Ako. Gwapa
pa ibuhay. Liman sa mga. Ako mayad mo. Ako mayad atal sa ako imo ha. Okay. Okay, sige. Na. Imo kamot anak salon. Chit nang ta ti go la si me kau sap. Akin na. Imo balas padala lang balik anak urot. Ako padala lang. Okay. Kung kuan tawag la ako telepono ha. Ikaw unsa man imo telephone number para og naa mo order sa ako ba mga kauban ba? Hatag lang ka. Unsa man imo number? 4-3-453-428. Sige, nana ako otok. Ako Mr. Tawdi, ako dali ra sabutin mo kuan. Salamat. Na ako. Salamat ha. Kini deliver okay karon ha. Deliver tanan. Dili kuan ha kay di ko gusto ba ako negosyo lang kay house yaw ba niya. Nana. Malugay mi, malugay sa to negosyo. Okay. Kape. Salamat kay ka. Okay na. Pwede ako tilaw bisa usa. Ako na kauna nito. Ikaw sige. Kanahan ko. Kana. Ikaw ba? Ikaw sige nakakaon ito. Sige ka sa ako mangga ako hulog na. Mabita ako kaon kay gutom ko.